Magpa-ultrasound mi karon guys, kay mamatigingon sa doktor. Garni sa Sabado karon naman mi mo adto. Guys, majong buntag ninyong tanan ako na po ni Jijin Burst. Karon guys, malakaw sa mi ni Jun tumisa. Merkado. Bumalik ni Kuan ang mga usipan. Anda ka na kading bugas ang naong guys na. Tidari puno. Bawo nga nung gibugas-bugas man ko. Tagdan naman na basta kay buwi. Ang sa mga driver gani wa man ting-ting. Ala. Napit niya siya mabitik. Ang daghanang kalbo sa kamuti. Nangadyo ko diya. Kaya panagsalong kalbos. Tapos sa kuwan ba ni mangita may gamang sa danan guys. Paniod ko kaya man naman may kamahaw. Paniod ko na pag may mga kuwan guys. Makita ko na ka na guys. Rong tiyo 300. Muna ulo na lang. Sa merkado natin. Deka. 40 ha? Masig na bulanghoy pa. Magkabay na sa ikuan bulanghoy. Kaya lagi bulanghoy na. Pila balanghoy? Gikan pagit sa lapok. Gagmay lang kay kuhaning gagmay. Kagsara sige migari kadalo sigari karon pagit kapalit. Ay, nay mag-order na ako. Karon nay nag-order na ako. Isa kilo rati. Gamay ra po yung gidala. Kaniha pag ini. Pila 30? Doan lang ba? Ha? Isa lang. Kay mapajak man po nag Ay, di madungag tanan. Kapalit na ka dyan may kuhan guys. Ilang boy. mabuti na din sa magtahol. Balanghoy. Nasantaw rong Bernice no. Nanatamis da nga labas. Pipino oh. Review. Review. Dress na ko, daghan na mag-dress. Puro laman ang dress mong makita di mo. Naghanag tao karon guys, tabok. Marit mag mga kontang kasi Hinayon mo umamalit og sanila, ubang sanila di masuot. Hanap pa siya nakit ano. Ubang mga sanila gani di na gani masuot, ano sakig palit. Naghanap ng mga buwak baligda. Ano ko magpalitan na ni sa una guys, buwak. May mga kon pa oh. May kon dito na balay, di ako may kon. Masurong tabuak kay daghang tao. Nas niagi kay mingaw. Guys, dala mis bahay. Gamanga sa kong kamunggay. Gamay ray butang sa kuan ba isda na sinabaw. Nangutlo na siyang garden oh. Garden.
Ni garden. Sakto na bi, ay nagdagan na bi. Nakalibre tag 10 pesos. Na may puti-puti. Sagdi lamang good bait kanang puti, vitamin white na. Puti good. Nara guys, sa tanging sagol sa isda nga sinabaw. Bulad kinaw ni Mingkoy, bulad. Magmantay pa sa lubong. Koy sapi Mingkoy. Koy sapi. Kapalit ko bulangoy na. Di man. Langoy nga. Balangoy nga din nga ganun. Mayo, di man. Kasada? Di, dito sa merkado. Nadi ay baligya. Bago pa si Jang Kuan, lukat. Mayo na. Gara di mo ang paket. Oh. Kaya, Minit 30. 30 kilo. Sa kilo, 30. Mahala ba? Uy. Gara guys, ang pan guys, isda guys. Hindi ko maglimpyo ko. Hindi ako magharus dati. Easy. Sa, ha? Hi guys, good morning. Good morning. Good morning pa ba ron? Na oras dito na. Ay, saring-saring. Saring-saring ka sa saring-suring. Sing saring-saring min ko yun, nakasimot na po taglamig no. Mag-aros tag kamungay guys, ikaroon nagaman na magpaniud po. Matumi sa ultrasound ni karon guys, kay mamatagiingon sa doktor. Bernis sa Sabado, karon laman mi mo adto. Pero ang resulta na sa Domingo pa may bawaan. Ipainajan din dun may muhang cellphone. Kila. Ora ba may kapalit og pan ma? Okay lang. Yung snack, sabi ng snack. Okay ra, nabisbit eh. Nagandig tabo ma. Napailuma po eh. Napalungot ka. Isda. Sagis na napay lumot. Isa isda ah. Tatapong ka pang Tamarong. Ah, tamarong. Balik na sa Tirubiron. Uli na. Kanisida. So, ala si Kwan sa Manila. Biyahe nila karon. Ay, thank you. Praise the Lord. Kailangan sa kaluyan. May nga doktor nga din. Nalaman niya operahan. Tambalo na Ay, lang. tambalo na lang ni nato. Agiyo na lang manigtambaw. Mao. Tapos ang pasalamat sa Ginoo. Kaya ang hindi kong gasto ba? Uyaw po yung operasyon na. Kuya pod kadyo operasyon ma. Mao sa lagi. Uyaw kaysa. Balik na sa Tirubi kasi siya may nagasikasos mga kuwan. Pilis. Papilis dito kuha kuwan MDR. Mao. Pilin. Isa man namin koy. Para mo kang kasaba. Ika pa ka nang nito, magpatuka ka. Di makada na pwede pa kanan ng ilaw nga isda kay magsuka ka. Di ba makag mao. Nay gamay ba? Hatag lang nila. Awa. Magsuka na pud na. Tara gamay kang isda. Nay namping. Magsuka na pud na. Ikaw ra mapay mag-ipos ug magsuka na. Kalilit ko lang dito. Mga dami. Ari na. Oh. Isa bulsa to ang sinabaw kamatis. Sarap. Kaya ako nung silaw. Oh. Sibuyas, dahon. Sinabuhi sa adlaw-adlaw. Lisod man po mag-vlog tag mag-imuhimo. Lisod man po di man po ta makakonsentrate po mag-vlog tag imuhimo nga vlog. Madyo silang vlog na tinadhanay kaysa vlog na binutbot. Balag, pabalik-balik ang kanang Ay, sa vlog tinatanay. Daman tayo ng message na ningan nga. Ganan ko na dyan muna lang sa vlog kay di ko na ginamak-gama. Pinood ko no. Ano yung mga dyan magpaka-pinood ka kaysa magbinot mo. Pero hindi ko Ay. Yung gusto naman ako nagput. Ay, sa ang nagugas na gising yung maglitat ang. ako naman dati magugas kaya dito nagtak lang. Hindi mo naman ipadapin. Hindi mo hugas eh. Kaya wala mo kaangi. Hindi ko lagi parapin mo kasi ang higasan na. Misante ko yun ako ka na ho. Maingin na pagkat malditan ako karon. Malditan ako na kuron ma. Yun Jun. Uli mo kita. At least may story no, may tatayong tiganuan tayo uli ko no. Yan lang eh. Ingat ko naman pa. Yan ang dahil nagpasikikidong, iuli lang. Ako very good. Really good. Niabot ng panahon tayo. Huli ka na pa. May i-explain ba ano nga kaingan kag maldita na. Aw, di na kailangan i-explain. Kailangan na. Kuandra. I-explain sa. Para makaibaw kung anong
Nga nung nakaingan ka nga, malditan ako karon. Siyempre, hindi na mong kaulaghan. Pareha na ra, malditan na. Pagkanon, busog ko na siya. Pagkanon, mura na si... Mga magsurang-surang, magpag ka mo, Tanawa. maunang malditahan ka. Awa. Awa guys ha. Ikan na tiyang ko at ba. Kaso lagi ko surang-surang nga, pero hindi ka malditahan. Magsurang-surang, magpag ka, bitaw kan. Ang problema kay istorya naman tatay. Surang lang ka dyan na mga dyan na adlaw nga sa putun ta. Iman ta ng adlaw nga. Okay ta, happy ta na ito na adlaw nga. Sa putun ta. At least, hapit na yung ulit. Na dyan na adlaw nga. Huwag ka sumod. Mangaway lang kagalit. Natural, ako na kay Kalban manas kinabuhi. Kaya wala sa, nasa adlaw, na adlaw man. Sao naman na be, malalis pa. Adlaw-adlaw ang pagka makasurang-surang. Tanawa. Paliwanag ka pa. Sa police station, paliwanag. Adlaw-adlaw ang pagka magsurang-surang. Adlaw-adlaw pagkawa dyan. Damay-damay na. Ay, damay. Damay na noon tumoy labot. Maaway na noon tumoy labot. Ay, lagi ko sa surang nga. Pero hindi kami nga manditan ako. Wala na yung guys. Kalawa na yung gas, tay. Inay na tayo. Wala na. Ano kayo buwan na kayo mapahal na. Sa kayo magkuha nito na ra ba? Wala na yung gas, ma. Ha? Wala na yung gas. Tatay. Asa sa gawas magluto. Maghaling. Kasi sabon. Pero bulong-bulong ka, Anton. Ang itawon. Ang kailangan mo kasi. Manang sa bulan niglain. Balon yan, apil na pag-iwa. Ay, kunay, hindi ka ako ng pito. Gulong-gulong na kita ko. Bugoy kayo itong tiguang nga. Sa bulan maglaing isda. Hindi na ra ba presko. Kumuda dyan. Maninda mo. Sa bulan pag. Kabulas to. Sa gilan mo, tindira. Tinadming ko nga maldita na kumingkoy. Tando, Mingkoy. Ay, hindi ka pa kanon niya. Tando. Kaya nga man ni mo ang papa, maldita na kumukuron. Mingkoy ka. No. Wala na, styring. Wala na. Hindi ka na taga-aglam yun dyan. Styring, kakampi ko yan. Mingkoy ka. Ay, kampi na yung bukuan kayo na. Tagahan na pati kang isda. Hindi ka kapakanan dami yun dyan. Iluwi dito ka naglamig ng Mingkoy. Maldito. Ito na ito pa naglamig Mingkoy. Dami nga nimingas mamang maldita na ko. Kung ano yun. Siyempre ako muna. Ilan yung nono. Diba? Yung masimo. Anong sing? Ito lang, kada dyan ang gawa dyan ka. Pagkat yun din, day. Unawan din yung labot. Manawi. Yung ano, nangasawa kang bulanon. Ay, Pero wala. mga bulanon, mga buutan, baga ng mga bulanon. Na mo yung kanta. Kung ikaw undo, nahitan ko man mo. Idamay mo na ganda. Siguro, abaya undo. Ang bulanon. Ito lang ingon. Hindi nga nagkanta. Yung mga buutan ng mga bulanon. Ika na nag-ingon. Ito, minihingan nga. Maldita ko. Ano sabi ko ng binaldita? Binaldita ramang kong naisapot. Ito na diya. Ang isapot sa buutan na lang. Ano ko mangaway? Yung mga away. Hindi na kitiyak. Karoon ramang kong sapot-sapot. Wala. Ito man. Kay? Stress ra. Ay, straight. Siyempre, stress ka. Nagang kaginaw na. Masakit mo ang uo. Surang-surang yun ka. Manaway mo ka. Pero di po nang nagaway nga maglakbok. Hindi mo gusto ng away ka ng bukbukon ka. Anong away na? Bukay ba? Bukot ko din na dito lang. Ito na ata na ilonod niya sa gatang isda. Kan, Pag imalditahan na kasi mo ang asawa, pwede na mo ibalik. kung gani. Ay mo gani. Balik na rin. Minubog pa ka. Hindi na kailangan.
kaningan ka. Nasa naman ka, minalita naman ka. Ayun, natika. Ikaw magkalala. Hindi na yung nagagas. Ha? Hindi na lagi. Laptop si Mana. Panahon na rin mga ahoy. Hindi ko dyan ko lang nidalag ito. Dyan ko kasuway ng mga ahoy. Saan ka mga hoy? Pwede mo ito mga ahoy. Salamat ka, wati ka pangahuya. Salamat mo kung gusto mo mga ahoy. At nagilaw na dagloy ah. Isunod natin kamatis. O sibuyas. Mula nung ay maldita sama ni Lolita. Ito kasi nagkasurang-surang. Marunong di mag-ginaldita. Ito naman po yung makahangin yung ginaldita. Surang-surang ito. Ano guys, agam mo ang sinabong isda guys. Luto na. Hey guys, sama na may paniod to guys. Diyan karon manglakaw na mi kay magpa-ultrasound kay mamarong adlaw ang schedule. Bernis manong kanang Sabado. So karon na laman mi mo adto kay para di malanganin ba kay Domingo ra babasahan ng kuan resulta. Ang request be, pakita be. Konsolasyon. Dalagete. Hi guys, mahuwatan sa unang doktor guys kay wa pa ning abot. Anja magbayad sa kuno na sa mimato dito sa ultrasound room. Alas 5 na sa hapon guys, diya mapay paguman, diya diya panggihuwat ta kanang resulta kay dari man kuhaon. Sila na yung release. Ano ba na miti? Naabtan na mi kuan. Wala na mi guys, naabutan mi kuan cut-off. Para kagana kaadyo nagpa-ultrasound. Jadi ana nakuha nagko. Sa Domingo pa ni guys basahon kay si doktora ra kunoy magbasa og unsa di resulta dani og nganong nag-spotting ko unya gahang dugo nagkabuang. Sa Domingo na may bawan guys sa resulta. Unya naabutan mi kanang hapon na madyo ganing kay nakahabol pa ako na mo'y pinaka last ang daghan nakaadjog nagpa ultrasound. Unya at nga nalaman nato guys sa Domingo pohon ug unsay resulta dani unya may naot unta ko nga okay ra unta way problema sa kanang matris kiningan man to ag nag-ultrasound na nga ara ko ng doktora sa OB mao pwedeng mo basa dani. Diat nga nato guys sa Domingo pohon